Isaiah 33. Alaot ka manlalaglag nga wala pa gayud malaglag. Ikaw nga maluibon ug wala gayud luibi. Inighunong mo na sa pagpanglaglag, laglagon ka usab, ug inikahuman nimong pamudhi, ikaw na say budhian. O Ginoo, kaluiin taon kami, kay ikaw ang among gisaligan. Panalipdi kami kanunay ug luwasa kami sa panahon sa kalisod. Inigpakig-away mo alang kanamo, managan ang katawhan tungod sa kagahog. Sakmitan ug ilugan sila sa ilang mga kantangan sama sa gihugpaan sa mga tilas ug dulon. Gamhanan ang Ginoo kay siya may nagbando sa tanan. Palungtaron niya sa Jerusalem ang hustisya ug katarong ug ligunon ang nasod. Panalipdan niya ang iyang katawhan ug hatagag kahibalo ug kaalam. Ang ilang labing bililhong bahandi mao ang pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo. Nagpakitabang ang mga maisog ug midangoy-ngoy ang mga embahador nga naningkamot sa pagkabot sa kaninaw. Makuyaw ang kadalanan, busa wala na'y taong magsuroy-suroy. Wala na'y pagtumanay sa mga kasabutan, ug wala na hatagi ug bili ang tawo. Nagbangutan ug nawad-an nagkadasig ang tibuok nasod. Nangalaya ang lasang sa Lebanon, ang walog sa Sharon na hisama sa diserto, ang Basan ug ang bukid sa Carmel nangaupaw na. Ang Ginoo miingon ngadto sa kanasuran. Karon mulihok ako ug ipakita ko ang akong pagkagamhanan ug pasidunggan ako. Walay hinungdan ang inyong gilaraw, busa wala kamoy makuha. Giunay ninyo patay ang inyong kaugalingon. Mga pulpog kamo daw anapog ug samag sampinit nga gidauban. Busa pamati kamong anaa sa duol ug sa layo. Sud-ungan ninyo ang akong nabuhat ug ilha ang akong gahom. Nangalisang ang mga makasasala nga nagpuyo sa Sion, nangurog ang mga dili Dios nun. Sila miingon, kinsa man kanatoy dili masunog o dili maut-ut sa kalayong walay pagkapalo? Ang nagkinabuhi nga matarong og ang dili mamakak, ang dili gustong madato pinaagi sa limbong og dili modawat og suborno. Dili gani gustong mamatig hiskot bahin sa pagpatay ug bisan na lang sa pagtan-aw sa dautan. Magpuyo nga luwas sa kakuyaw ug ang iyang dalangpanan nga kutang bato, dili siya kabsag makaon og tubig nga mainom. Makita ninyo ang hari diha sa iyang kahalangdon. Makita ninyo ang usa ka dakong yuta. Unya, mamalandong kamo sa inyong gikalisangan kaniadto ug moingon. Hain naman ang mga langyaw nga kobrador sa buhis ug ang mga espiya? Wala kanay makita nga mga langyaw nga garbuso nga dili masabot ang sinultihan. Tutok sa Sion, ang syudad diin atong gihimo ang mga gitakdang kasaulugan. Tan-awa ang Jerusalem, usa ka malinawong puloy-anan og tolda nga dili mabalhin. Ang ugsok niini dili maibot, ug ang higot dili mabugto. Didto harian kita ni Yahweh sa dapit nga dagkog mga suba. Diin walay moagi nga mga barko sa kaaway. Si Yahweh mo'y atong maghuhukom, siya ang atong hari ug panalipdan gayud kita niya. Luag ang ilang banting o dili makabukhad pag-ayo ang ilang mga layag. Ang bahandi sa kaaway panakmiton, tungod sa kadaghan niini ang mga buta ug ang mga bakol,
hinan niini. Wala na unyay lumulupyo nga magmulo kay nasakit siya ug ang tanan nilang sala pasayloon.